Tara, tara, nan. Ito yung dadagana. Lagong. Ano itong gamitong may wagang sandok. Sandok. Yan. Nanar na pupuha. Hi guys! Good morning guys! Naamiran diri sa Unasan. Charan! Namasag ka kay kay mga ani o. Ito yun, Manilaw. Wow! Kauban ako kasi. Favorite over. And my partner. Kevin na pwede review guys oh. Pwede pa siya ng beach. Silaw kayo guys. Nangagtang ko silaw. Naglakaw mi lang diri guys. Kaya dito may dapit Manilaw. Yeah. Ay, katawa ko ba? Ako rin wag. Dala guys. Taway kayo ko guys oh. Ako rin tigkaanon guys. Sila ito po mga kay. Di mo kakabalo. No. Meron ko sa kaon. Di ko kakabalo mga hapon. Kuan. Makaon. Pero also guys, di mo nakita, gitawag siyang papa. Lakaw naman siya, panangid. So, naana meron diri, hapit na mi sa amo ang pangaan og dapaw-dapaw og tuyo, maroon sa bana ang pwede makilaw. Kaya guys, wala mi sudan guys, mga kanahana mi nga maadto og hunasan. Kaya milaw mi diri guys. Nah guys, kaya wala may ubara, wala ipalit sudaan, so adto na gitag bye-bye kay naman diri ang daghang sudaan. Unsa pa na? Asa pa ka? Nga libre na diri sudaan, basta kugihan na ka manguha guys. Pero ako di jud ko kugihan na guys, kaya di ko kabalo guys. Kugihan na jud ko mukaon guys. Moro na kong ubara guys. Kasi kaya diri guys oh. Dagan tigtutod guys. Magtiniil ka diri guys na mura jud kag makuan. Matulog ka ba? Labi na first time ka diri. Wa ka kabaw ba sa kuan? Asa ka mo agi nga di ka matulog. So diri na na maibili ang mga dala, pinggan, kutsara, pinggan. Sabi ni tubig guys. Apoy magsarap ang pangsigan. Marami magkuhan diri, magluto. So, ipakita ang kuhan, may wagang kagiro nga wala himol. Kay busy sa baby, wala nakapanglimpyo sa mga kagiro. So, kompleto dyan na guys. Kachilyo, doon ka buok. Kachilyo dapaw. Dapaw. Abring ka nun, basig na, basa na ba na or ni, batok ba na? Brag, kuwang rin siya na nakurong ba? Ayan, dala po siya niya guys, ngapit mo sila, kinami gipalit. Pwede siya. So guys, i-update na tamuron guys, kaya mga pamiog, dapaw-dapaw. O sila day mga day, kaya hindi ko kabalo day. So, bye! So ako sa'y dalas sa kamera ron guys. Kaya akong nagdalag sa danan og si Pau Pau. Grabe oh. Nagkuha na ko kung saan ginasal guys. Tapos supsupon. Dali. Rarag ba to? Parang isig ba to? Siya nakuha, tempuraboy, baboy. Diyan ko no? Ah, buhok. Apoy kinhason, usap mata. Masayang ampog. Oy, nana to pangwaon ron. Na tuyom no. Gamay siya guys. Dati. Tara manguhan. Pero kung dapat na yung na guys. Oh my god, dami na guys. Tara, tara, nan.
Dahan tuyom, kana. Dago. Mo na itong gamitong may wagang sandok. Sandok. Sudlanan be. Kuha na buka. Kuha. Yan. Nanar na pupuha. May wagang sandok. Saan sa? Like and subscribe. Ay! Gumay, dili. Dali mo na. Gumay. Sana subscribe mo kami. Sana. Sana lang, baka may pera kami. Wala kaming pera. Gado. Review bisa. O sige guys, subscribe sa mga. Ya, kan bisa daw kasi hindi makuha. Ano ka? Kasi nang kaya sa office ko na. Dito kuan. Ha? Dito ko na siya. Ako di ba ko na ko. Ina? Kaya nga daw na. Ko na. Sige ko na mo, mas kanyan. Ko na dito. Ko na dito. Bye. Ano din guys? Naman dito ko na siya makuha. Kasi mga klinic, mga sikit ba? Tanap. Look at the view. Ganun ko magsimusili guys, pero dagon kay kayong bang. Yan. Nagtagalog na siya guys. Super kuan siya guys kanang train hike. Sa likod na guys, napangpang guys oh. Nana si beach dara guys. Di ko na kuha. Kalau dia kasih kuan. Bisa. Ini. Ya. Itu mah, itu juga. Ini mana? Ada kuat. What a beautiful nature naman. Away ang ulo guys. I-follow kayo ni guys kay dago kayo unod guys. Kanali. Kaya maani, gitapok ganiya guys, inkuha. Di na nato daghanon kay mga kapatagkuan. Mga tagwan di ba dapaw? Ay, kuha na. Igutom na di ako ay. Mas una pa nang igutom mga way umbara guys. Kaya namuha ang nangugi. Kaya ni ang nangugi guys. O, aragi kumod guys. Anong mga kalabanan good? Dilaway naman mga lang taon ako. Akin na yan. Ikuan lang kuan ha. Lapas. Hala. Ikuan lang na. Hala, garabiya guys. Kasi kung ano ay dua. Ini ko daw ang sa. Nakakalo ka mo? Ako ano na guys. Mahalo pa jutay-jutay lang sulit o okay na siya kayo pag kaliro isang buwan na yun guys. Ay! Kuha din siya sa pinakalikom. Kuha ito sa kong sulanan. Dito ka mga aircon guys. Naoy! Minta namin kinasunan ni sudan rong. Uto.
Sapsapon, my favorite sapsapon. Paaglubot para masupsop. So, adto na pud mi dato kay mangomig dapaw-dapaw. Tubang mi dito mangomig kinason. Ay among isudan ron to. Sarang kutsilyo. Kita siya lapas. Lapasin na. Pilitis ba to? Ano na siya puputi? Duslakon. Ato ning kilawon ron. Mo na yung makita sa mga mukbang, mga Korean ba no? Pero madagko ilan, no? Ko lang to ilaha. Guys, lapuan na siya, guys. Pero guys, nantawanan niyo, guys. Lapuan na siya. Tapos batangag langgaw. Kuga na siya. Mukaan na ni, guys. Das ko lang. Ha? Mukaan man eh. Lapuay lang ninyo. Sire. Ayun na oy. Wala siya, guys. Buok. Dalawa siya. Yung shield niya, laki. Abe? Sige. Yan. So itawag na Buta-buta ka. lumban. Oo, lang ba yun? Ba na to. Yun siya, guys. Ayan siya, lapas na naman. Murag lang o tamburakay. Tamburakay. Tingnan na. Tutay pa. Ako no. Din. Nasa imong kuha. Eto. Daghan siya kayo. Pero ang Isod mo na din ang kuha pa. pero ang manugsod gakaon, char. Pero duha ka buok. Balik mo siya. Oh my God!
pwede gipang uhaw ang mga gutom na jud kayo. Badag jutay ah. Uhaw. Kabalo mo abres ah. Kayo. Gutom na ko kayo be. Mga sanay kayon. Dala mo Gilain na mong lapas guys kay kilaw na mo guys. So ang bilin jutay na lang to. Mo tong sa buwan turo na mong udto para may sudaan. Kita kong tiil uy. Murag na kuan ba sa pahoy. turo na sila mo. Dari ko tong saya mga gamay bi. Itong batuli kiskisan. Doon ko sa nandun. Di ko pa nakakain dahil. So, tayo na kumain. Kain na. Update lang dito mo guys nga nalubat jud mi ganiha guys mo tong naputol lang mong video. So naana day mi karon sa among balay. Pahuay gamay. Among baby nakuha na namo dito ni mama. Kaya mo ram ni siyang gibilin kadali kay namahaw sa mi sa bye-bye. So karon ari ani anak kami. Mo to amo ang first vlog karon og please don't forget to like and subscribe. Og guys, please pa-click na lang sa notification bell para maging updated mo sa among sunod nga mga videos nga among i-upload pohon. So, daghang salamat guys. Say bye.